Ang sugo gyud sa Ginoo nato mga igsoon mao gyud ang paglakaw. Unya mulakaw ta aron isangyaw ang ebanghelyo. Lingi ay mong tupad ing na kapila na ka nakasangyaw. Ing na kuno. Karon sa ako mong sugoon lakaw og pamaligya ang raffle tickets. No? Kaya nga naman, ang ebanghelyo sa atong raffle ticket, nag-ingon, listen, unite, and build. Paminaw sa pulong sa Ginoo o sa panginahanglan sa Ginoong sa Kristohanong katilingban, pakighiusa niini, binaagi sa pagpalit ninyo og mga raffle tickets, unya we can build atong mga projects dinhi og sa atong community. Ang gisangyaw sa mga apostoles mao ang kaluwasan, lawas o kalag. Nya kaning Ginoo basta mosugo din ni siya, kahibaw na ni siya daan nga naay kontra nga mubabag sa iyang mga sinugo. Og kinsa man ang kontra, gisgutan ni San Pedro diri sa unang pagbasa, ang yawa. Ang yawa. Matud pa niya, ang yawa kuno murag leon nga nagsigig libot-libot, nagmob, nangitag iyang tukbunon. Imagine kuno ikaw maglakaw ka, nya gilibot-libutan na kag mga leon. Unsa imong bation? Lingay mong tupad ina, unsa imong bation? Ang leon agmob na, nya gaagas ng laway ba, kay galaway ng gatan-aw nimo ba? Unsa may imong bation? Nya unsa imong buhaton? Mudagan ka. Dagan yun. Nya mas kusog ba na mudagan nimong leon? Patay ka. Matod pa ni San Pedro, mao na ni, sukli siya. Liguna ang imong pagtuo. Ha? Sukli siya. Liguna ang imong pagtuo. Nya sukli dayon ang yawa. Sa inyong paminaw, kining atong pagtuong Katoliko makasukol dig yawa. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud masuko sugod adtong January 1 hangtod karon, ta sa kamot. Tanawa to na pildi na siya wa. Wa mo musukol siya wa, ni paundayon, ni pauraray mo siya wa. Kinsa gyud ninyo ang wa gyud kapanglibak or makaapil anang libak-libak sugod adtong January 1 hangtod karon, tas kamot. Pildi na mo siya wa. Kinsa ninyo ang wa gyud kapamakak sugod adtong January 1 hangtod karon. Nay uban nakasukol anang dapita. Congratulations, duha ka buok. Basta ka na mamakak. So, mao na sukli ang yawa. Nya unsao man ato pagsukol siya wa, gamiton ang pagtuo nganong mao man gisangyaw nila ni San Pedro, nya gisuwat ni San Marcos tungod kay si Kristo niingon diri sa atong ebanghelyo, ang motuo maluwas, ang dili motuo silutan. Kung motuo kuno ta sa gisangyaw sa ebanghelyo, mga ebanghelista, maluwas ta. Pero di ta motuo silutan ta. Nya ni sumpay din si Kristo. Ug mao kini ang mga timaan sa motuo. Naay mga timaan. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Dili ni siya ni si sarili nga ang lain-laing sinultihan kana bitang di ka masabtan. Part sad na siya pero di gyud ni si sarili kana mga anak ka ba. Pero part sad na siya. Depende las inspiration sa Holy Spirit.
Kaning lain-laing sinultihan, mahimo kang linguist, kamao kang mosabot sa ubang mga sinultihan o sa uban nga mga pamaagi sa komunikasyon. Kay ang komunikasyon kanang pagsulti, either words or actions man na siya. Nya para nako ug ako'y pa-interpreton ani, lain-laing sinultihan masabtan ra gina nimo basta nahigugma ka sa tao. Tanawa nang naghigugma ay dali kay na sila magkasabot. Aksyon pa lang sa mata, kasabot na sila. No? Gawantay mo? Kana bang naghigugma ay ba? Oh, sa mata mo makikita ang aking salita. Nana. Adi tinood, wala mo kasuway ana. Hangtod gani karon. Sininyas ay ramang gani sa mata. Wa na pulong oy. Wa pulong mata ra. Oh. Na mo gislay giingon, actions speak louder than words. Nabuangon. Onya, kung makakupot mo mga halas o makainom mo hilo, dili mo maunsa. Grabihan ning gahoma Tistingi, guli ninyo sa inyo, inom mo muriatic acid. Ing na, I believe in God. Kalak. Inigladok ni mo, ikaw patay na gay. Awasay siguro, basin. Ang pasabot ani, sa akong ubos nga pagsabot, kana bang wa nimo tuyo aba, kana bang gikuanan ka, giatake ka, gihiluan ka, o kaha, wa lang nimo damha, nakakupot kag mga halas nga malala, kinsa man ang mga halas nga malala, kana mga hudas sa atong kinabuhi. Mga hudas ba? Purti nimong kupot-kupot, nya doon na day laing gikuptan. Usahay, tupad na nimo gigda mga animal dagko, no? Usahay koyog na nimo sa balay, mga hudas ba, mga hudas. Pero dili ka maunsa, pasabot, dili ka madala sa pagpakasala. Kung asawa ka, sige kag kupot-kupot sa imong bana, nya lain day ang gikuptan, moingon ka hudas ka. Pero I love Judas. I love you, Judas. Pareho ni Kristo ba? Gihigugma man niya sa Judas, God. Wala niya higugma. Gihigugma. Si Judas lay wa mahigugma niya. Nang gihigugma to ni Jesus. O niya, itapio ninyo ang inyong mga kamot sa masakiton ug maayo sila. Mo nang ayaw na mo pagsigig pa, hiling-hiling din his pari yun. Ang pari nasa ni siya'y gahom. Kamo kay nagtuo mo Ginoo nasa mo'y gahom. So ayo, kanang inyong inahan nga nagtinga-tinga na tapinis inyong kamot. Ana, awa di ba mohunong na ang iyang tinga-tinga. Luwas na. Oh, na. Malinaw na siya. Di naman na mo ginawa. Mao magundaan kaayuhan ang the greatest kuan gyud og final and complete healing sa atong physical illness kana yung death. Tanawa ang mga doktor basta nagginhawa pa ka, hala daghan kay gipamutang na. Tanawa inighunong sa imong ginhawa, panangtango na to nganuan, healed naman. Unsa pa may kapuslanan nato nga ayo naman na siya. Ana. No na atong gahom. Pasabot dili ta mailad siyawa. Pastilano kung nagsunod paani ang atong mga politicians karon dinis Pilipinas. Sa inyong tanaw do na kay nagsunod ani nga kanang musukol gyud og yawa nya mogamit gyud ilang pagtuo nga Dios nun. Sikapa kunos mga Marcos group na ay nagamit nila ani. Ang sa mga Duterte ambot lang arabay magsigig post nagibalikas ko nung President Duterte ang Ginoo. Sa mga Pinklawan, mga suod mo na silang pari sad. Nagamit ka sila aning gahom. Ambot lang. Sa mga pari, nagamit ba aning maong gahom? Mailhan ninyo, dili lang tingali perfect, mailhan nato lagi kung nagamit ba ta sa atong gahom sa pagtuong Dios nun. Unsa may una gyud, musukol gyud tag yawa.
sa atong mga politicians, daghan kog napanid-an kang kaniadto ga sigig yaw-yaw magrally pagani against aning corruption. Magsigig daan ang ilang mga placards against sa corruption. Pero karon hilom na kay sila. Wa sila magrally niining ato karong grabe gyud kaayong corruption sa atong nasod. Wa sila gisulti karon. Di lang kumusulti kinsa na sila, panid-i lang ninyo kay kamo labi na mo mga tiwasonon, kakita manggid mo og nakadungog manggid mo ana nila nga sige manggid nagyaw-yaw, magsige pa manggid nagingon never again, never again. Pero karon wa na gid sila magtingog. Na porte manggid ning grabihas corruption karon. Mao man ni ang matud pa sa ubang mga politician bisan sa mga analyst, karong administrasyon na karon pa nahitabo ning corruption nga trilyon-trilyon unya wa gyoy nanubag wa gyoy naparusahan. Kinsa man noy mga nangapriso og daghan kay kaso ang nitug-an nga kini mao ni ang korupsyon. Mao ni ang gada sa korupsyon. Maoy nangapriso, maoy daghang kaso, maoy naas bilangguan. Grabe kay karon pero kadtong na nagsinggit sa una anti-corruption, anti aning mga unsa pa dihang mga krimen sa atong katilingban, hilom sila karon nabuntog sa yawa. Wa na musukol. Congratulations sa misukol. O giunsa man pagsukol ni Kristo ang yawa, iyang higugma ang mga yawanon. Higugmaa ang yawanon, dumti ang yawa. O kinsa man tinuod nga image sa yawa, ang sala. Mao nang moingon tag, love the sinner, hate the sin. Higugma ang imong isig ka Pilipino, dumti ang iyang sala. O ibutang nato katong former President Duterte, naagi to siya sala, crime against humanity. Ang pangutana, nahigugma ka niya? O imo sad siyang gibaliwala? Mao nang imo siyang gipapriso didto sa dahig karon. Nawa gani siya kaso dinis ato sa Pilipinas. Unsa man na siya? Dili sa kana crime against human right? Isip Pilipino? Ikaw karon nasuko ka ni kunuhan gipang molestiya nga mga minors. Pero naghimo sa kag abortion. Dili din na crime against humanity ang abortion nga mag-average na kuno karon og 73 million abortions every year sa tibuok kalibutan. Di na crimes against life ang abortion. Hoy, tubag. Anya, ngano wa may nagtingog ana? Sige, crime sa nang mumulistiya ka. Hikap ang pari sa minor, priso dayon. Pero mukumot sa iyang bata o mupatay sa iyang bata sud sa iyang tiyan ang inahan, dili crime. Nya 73 milyon na sila kabuok kada tuig. Wa ta ma-alarm ana mga inahan nagpatay sa kaugalingon nilang anak sud sa ilang tiyan with the assistance of medical abortionist. Di ta ma-alarm ana. Dili ta sakitan. Dili na insulto ni Mama Mary. Dili na crime against the gospel. Kita mga Katoliko, nakusog kayo mo inom anang mga pills, magpalaygit pa, magpabasiktomy. Di din na crime against life. Di din na go against the gospel. Sige, pakapinta na lang ng pag-colors buhok. Hasta ng pagpaputi-puti ng inyong mga naong. Di din na crime against the will of God, against the gospel. Basig na natintal na tasyawa. Kay kanira bang leon, kining yawa, dili ba yan ni leon nga mahadlok ta ikakita. Ang yawa, maro kayo, i-attract ta niya. Ang sala, dili na kahadlukan ang sala. Ang sala sa tinud-anay, gibutangan nag-icing sa yawa. Ug unsa may icing niya, kanang LDS. O unsa man ang LDS, lami, dali, sayon buhaton. LDS,
Basta kakita gani kaglami pagbantay yawa na na. Makakita gani kag dali nga paagi para makabot ang imong gipangandoy yawa na na. Makakita gani kag sayon nga paagi aron makabot ang imong gipangandoy yawa na na. Unsa may kadali yung paagi aron makakwarta? Pangawat, corruption. Nya gitawag na nirong atong corruption sa atong nasod og organized or syndicated or sindikato na sa corruption. Kana bang hiusa ang mga leaders ba? Mo nang di gid sila masakpan, karon nagkaanam naman sa nung kasakpan. Og di sila masakpan sa matas balaod sa tao, sa matas balaod sa Ginoo, dugay na silang konbikto. Kay matod pa diri sa Ginoo, ang di motuo gisilutan na. Wa man sila motuo sa ebanghelyo nga ayaw mo pamakak, ayaw mo pangawat, ayaw mo panikas. Matod pa gani ni San Pedro diri sa atong unang pagbasa, kamong gitugyanan og mga katungdanan, mga pangulo, ayaw mo paghari-hari sa inyong mga katawhan. Pag-alagad mo, dili tungod lang sa kwarta, kung dili tungod sa inyong gugma sa pag-atiman sa mga taong gipiyal ninyo. Giyahi sila, pinaagi sa maayong panigingnan. Di ba? So, kana ron sila, sakpan na, gisilutan na. Bisag ikaw karong ni Simba din nya sige kag promote anang mga pills, kanang abortion, vasectomy, kanang ligation, okay ra kay na nimo, gisilutan na ka. O tanawan nang nagpaputi silang naong, di ba magkaratol-ratol, mo na silot nila. Dana magsige pangiskis kilay, magkaratol-ratol na, labi nagmaigo nag-uwan, mublad, munsa na mublat man na diya. Insa ako naman yung gipatato pa dir, mao gyapon, maratol gyapon ka. Ug di ka maratol sa imong naong, maratol ka sa imong kinabuhi. Dali kay ka maratol. Timaan na ng mga nagpalaygit, kanang sige ginog pills, hadlukan kay na sila. Basta naa gani mga bati nga sitwasyon, amana din na sila. Pero tanawan ang wa gibuhat, gidawat ra gid ang kamatuoran, bisag maglinog pa, relax kay na sila. Di na managan, pero kana na ang mga nagsigig pangusab ng ilang mga naong, pangusab ng ilang mga balay, panindot yung ilang mga balay, ni ang ilang silingan, ilan nang gialihan ang daan, kay gikural na nila, mga ratulon kay na. Tanawa na karon taod-taod mulinog ni. Bima mo siyagit na. Ana na sila. Ni ang magunag siyagit ang nagwali. Wala siya. So unsa man para mabuntog ang yawa, higugmaa ang makasasala, dumti ginang sala. Mailhan nato sa ato mga politicians bisag dili perfect. Naaroy mga gipanglutos, gipang priso, gipang impeach, gipang hulga, pero musulti lang yapon bisan pag nagkalisod-lisod na. Congratulations nila. Congratulations. Pero naay gasigig lutos, ila ang gahom, ila ang malita nga kwarta, ila ang mga desisyon sa atong nasod karon, pero ang mga naong mura na og nikupos. Daghan pa kay silang mga sakit. Galisod na narog katog sila. Kay gisilutan na. Gisilutan na. Silot pa more. Pero mag-usab na sila, ilan ang iuli ang tanan nilang mga gipangkawat, gitawag nag restitution, o niya mutug-an na sila nga sila nangawat, the truth will set you free. Mo na nahitabo sad ni San Pablo. Si San Pablo, 14 niyang panglutos sa mga Kristiyano sa dihang nidawat na siya ni Kristo, wa na gyud, relax na gyud kay siya. Ningon dayon siya nga, I become all things to all men. Murag matud pa niya, wa na gyud, kamao na gyud siyang mupuyo bisag unsa pay kahintang, relax kay siya. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ning na relax ra ka. Na relax.